Grabe eh. Magkurog juga tukar niya akong pagka-manyak yun eh. Basta di ko kakuha ang babae. May lag. Naato diri ka tong inahag anak. Ari silang uma. Maguna-guna. Ako tong atoon. Ipatig. Magkurog juga di ko kakuanan niron. Isbiring huy. Ari. Ay, ikaw na, be! Kaya, di ka lang kagaling sa ulo. Ano, kinahanglan pa man nga kuyo-kuyo ko. Nga, pwede naman ni dili bantayan. Susday, sa kadakuan ni, kinahanglan imuha kong tabangan, hindi madag ako raon sa amo bantay. Laoy, di naman ni kinahanglan bantayan, maoy. Pwede naman ni pa abuton na mubuwak, madira. Di man, day, ang purpose nga nang gikuan, tika din ni araw makibak, kung saon ni mo kay, kamu nagyapon sa mong igsuon ang musunod ani. Di ba natong batag-an simbak ko, maana ko, oh. Di ka mo naghapon man nakibaw na maong saon pagpadagan ani nga ato ang kahumayan. Kay pagulahan sa mo ani. Si Dudong na lang taday to dire di ay. Ay sus putro pa to mo igsuon. Dito ko ano kay sige ra to uglaan. Oh, ya. Ay na po sige sapot-sapot ko. Init kayo. Nadaot na akong kagwapa. Sus di na madaot eh. Kagwapa. Hindi na huwag tayo makasapot. Eh, bawas dahil hindi dia okay, hindi ako diri ka sa ubos. Sa ko ramday kog matug. Kung ito ka nanday ko niya, ris matug ko ikaw. Yun, dari ko sa hangin sa ubos. Okay raman. Ay, sus. Noo ko. Oh no! Ma! Naman! Sa paan. Ay, ko dito siya. Ay, kumigo makanya ako dito ako sabi. Sus, maglaglaan, mapod ka. Ano yung maghatag ni mo? O yan niya, palit niya ko yung iba. Oh, si Kariot sa Kariot. Ako siya. Araw na na ha. Ako'y, tsaka ako mama. Aganan, ano niya mo? Bisa gamit igutok mo. Sige lang. Siguro na yan kalipay. Ato nang supportaran. Hindi, tanong mo, banan ma. Ay, kamao na to siya. Basta ikaw, dire ra ka upanan ko ni magbantay ani. Itang duha dire. Ako di, di kaya pangkay ka dira. Unya ani mo may pagtug balik. Dako-dako ako ha. Oh, dako-dako dire mo to balik. Dako-dako. Oh no! Iya, patay. Kita ko mga pa. Ano ang inahan yung anak? Pero ano? Gani. Oh no! Nasakpan juga. Ito, bunuh ako.